Hello mga ka-listeners, kumusta ug maayong hapon. So karon mga ka-listeners, magkuha ko sa kuang order katong solar generator kay mga ka-listeners kani abot na, no? Ting tawag na grider sa Shopee, no? So mudong ko ron. Na siguro siya ring unahan. So hello mga ka-listeners, maayong hapon. So karon gapaabot ko sa kuan sa taga Shopee rider, no? Rider sa Shopee. Kay nagtawag na lang taga Shopee mga listeners mga kuan katong i-order na ko nga solar generator. Ambot ug maon na ba kani? Mura magwala ga motor. Mao ba kani? Adili di mao. Murag mao gid ba? Shopee na boss. Murag mao gid mga kalisan. Yan. Mo ni boss ag to Burgan? oh, dyan. 11473. 11,473. So dara gid mga kalisaners ni abot na gid. Yapid na. Abi ko iyagig motor dako mo dai. Wala kong bayad 12 na ay sukli. Abi kong masod rag silupin eh. Dako mo kay day. So dako gid mga ka-listeners no kay 100 watts man ning panel ani. Mo ni mga ka-listeners ang solar generator no nga gi-sponsoran ni kuan Ma'am Life Journey ug ni Ma'am Gisulin. So, abot na gid mga ka-listeners ang akong gipaabot. Ang mga ka-listeners, ano ba ko? Thank you, sir. Eh, ito pa. Salamat. Snack ng usos. Kana ko tayo snack ba? A few moments later. Pero mga ka-listeners, niabot na gid itong inyong gihatag no ni Ma'am Life Journey ug ni Ma'am Gisuli. So napalit na gid mga ka-listeners tungod sa ilahang tabang. Ako kay pasalamat ni Ma'am Life Journey ug ni Ma'am Gisuli kay napalit na gid ang kuan kanang order sa Shopee katong solar generator mga ka-listeners. So dako mo dai. So ito na yung unboxing mga ka-listeners. Walang masod dito kay wakarang sa pultahan. So ako na unboxing dahil mga ka-listeners. Pilihan para sure. So tigil siya pagka pindup yung mga tuytoy. Mga magpa-shout out ng mga tuytoy mga ka-listeners. Abri tabang sila kabri. Tabang ila abri mga ka-listeners mga iro nga ipa-shout out. Awad. Sige. So sipay ito kaya naka-bubble wrap. Awad. Yan. Inyo na dyan oh. Butol lang. Wala, bubble wrap. Sipay ito mabulak. Sipi ba? Uy, mga di pakapin na yun. Di pakapin ito ni Pan. Pan, oo. Hindi, yan mo magutay ko an. Iyon natin. Mga ka-listeners. Huwag mamiyane. Uy, iyon na ba? So kubito mga ka-listeners kubito mga ka-listeners yung mga yung charger ay cable wire. Inverter, mansura te. So may manual niya.
Dili ka po mga listeners. Yan. Ano sa mga dyan mga bateri? Ano siya? May sugat niya. Sabay-sabay. Na. May switch ano yung sugat. Which way can you? Which one? Wow, suga. Basta may switch ano yung mata mas Wah, mas sweet to. Ah, may suga. Ay, iwan pa siya ni. Ano yung una oh. Ah, dala. Una tapos May like. sugat niya. Hoy, utoy. Ah, okay. So, 13.3 volts. Yun. Yan ay pangapin yung sigpan. Bati. Tama. Sunod siya na nagbalik mga kalisiners mo. Inverter man siguro natin. Ha? Inverter ano? Inverter. Kana? Dana na inverter, ni battery sa ilang. Ay daman ba ano? Hindi na mo kan. Yeah. Kaya isang battery pa yun. Isang pagsuot. Patistingan ko. Marami. Mana magkalimangon yan yari. Sana. Ayo tangga kuy-kuy ha. Parugi na siro na nga ang ano, lami na. Ay, ang ilog dapat siya yung ng panil dapat siya. Hindi sa pa ako sa isulo ano kay panil. Ay, rugi ba ba? Ano ba yung panil? Rugi yung panil ba? Tikpan. Kasi Utoy, tikpan re. Wa man kay kurente. Wang kaya utoy. Wang na ka. Naku man yung 100 watts di no? bantay-bantay ya. Aku ini. Aku udah buat mo. Ha? Ini nga pwede ako mo. 50 ra katunga ra na. Grabe, ipaningot ko. Bisa mo katagbo ana. Ayo, ayo, birawa, ayo natin maganda. Paningot ko. Unboxing. Yan. Pero nga na to, mag-bye-bye. Hindi po ba? Ikaw ulit. Ay, ko aja niya ako nagtutungan sa de. Kapturay mo.
Tungan hari. Betul mo. Kuha sa 100 watts. Eh wala kayo. Budak ko ba? Asa ba ito, anak? Ah! Ano na? Ano na? Ay, nagpurma. Ayo. Ay sa baba, ay sa baba. Ay sa baba, masabot sa baba. Hawa baba. Hawa sa baba. Okay. Kusog na mo dako og init ba kay puro solar good way tagamay ray puti-puti. Ay tubig. Ay tubig. Kaya ito po lang daliton. So muna siya likod na rin sila. Sino? So water resistant, hindi waterproof. Dako kayo eh. Kadaog nga nag-TV ti. So grabe, ligo-ligo. So singot mga kalisinas no. So okay lang. Basta lang mo. Ato ni matistingan. Mahirap ka o makakuha na no. Ako eh. Full charge na. Kaya magaog nilinig mga television. So, hindi taman pa kalisinas kaya ligo-ligo na og singot. No? Thank you so much for watching mga kalisinas no. Dili ko unboxing kaya di karang. Okay. Salamat. Much later. Hello mga ka-listeners. So mao to mga ka-listeners no, inyohan na nakita ano nga ni abot na gid ag akong gi-order nga solar generator no. Ug kining tanan tungod sa tabang ni Ma'am Jisuli ug ni Ma'am Life Journey no. So dako kay ko pasalamat nilang duha nga maoy napaigo gid ang pang palit sa solar generator mga ka-listeners no. So salamat kayo nimo Ma'am Jisuli no, ug God bless nimo ma'am. Og nimo Ma'am Life Journey, salamat kayo no nga tungod sa inyong gihatag na nakapalit og solar generator no, napaigo gyud akong tinigom. So di pa tungod ninyo dugay pa ko makapalit. So salamat kayo ninyo Ma'am Life Journey ug Ma'am Jisuli. Panalanginan kamo sa Ginoo kanunay ma'am no, sa inyong mga kaayo, sa inyong pag-share, sa inyong grasya. Daghang kayong salamat gyud. Mao gyud akong balik-balikon mga kalisinas ug pasalamat silang Ma'am Jisuli ug Ma'am Life Journey kay concern kayo sila ani ako ang kuan ba kanang ka-chargean bitaw nga problema kayo kay gamay na ako ang chargeanan nya ubuan way power matigo mga kalisinas no. Muna nga kuan sila nagpadala sila para makapalit ko atong akong gipangandoy nga solar generator no. So na palit yun ako mga ka-listeners tungod sa ilahang tabang no? So salamat na balikon yun ako pasalamat no. Salamat kayo Ma'am Jisuli ug Ma'am Life Journey. So hindi na ko maglabad hindi na maglabad akong ulo ani kana malubat akong cellphone kay nana ko i-chargean ba nya makakuan yun siya makapull na gyud nya gabi maka-charge gyapon no. So makabuilo na ko ani og kuan og drama maka-edit na ko ani no. So napagipakapin nga kuan electric fan. So ingaron nga mga udto ko mag-edit. So na ako'y pang kuan si tawag ni pahangin para dili igang kay dool mas atop na akong kuan ako ang payag-payag no kay rin ko taas kasagaran mag-edit kay naman diri ang solar sa taas no. Muna nga pabor po kayo kay ipakapinan og electric fan. So mo to mga kalisinas usbon ako daghan jud kayong salamat Ma'am Jisuli sa imuhang todo suporta gid no nga nipadala ka og pang puno sa ako ang plano nga solar generator no. Og ang gipadala pud ni Ma'am Life Journey permero mao pud ni ang akong gipuno sa kuan ani nga solar generator nya gamay ra akong napuno no sa kay gamay ra kong nasuldo sa niagi. So
sakto ganyan na punaan nilang Ma'am Gisuli ug Ma'am Life Journey nya plus kini pong cellphone yung gihatag ni Ma'am Life Journey, so dako kay tabang mga ka-listeners. So sa gyapon balik ko na ko no, salamat kayo Ma'am Life Journey ug Ma'am Gisuli ug kaninyong tanan mga ka-listeners no nga kanunay nga nagasuporta og ni Ma'am Grace Blanca Flor nga tulo suporta gid no, sige siya panghatag og panang load na salamat gyapon ko sa mga niagi nga ning tabang no, si Ma'am si Super Pop Girls no, sa mga niagi tahatag siya load no, nya si Kuansad si Angie Divina Gracia no, o kaninyong tanan mga ka-listeners nga kanunay nagsunod, kanunay naga paminaw sa mga drama no nga akong gi-upload, daghan kay salamat. Og mauro to ako mga ka-listeners no, kung paibalo ninyo nga napalit na gid ang solar generator no. So ang ako nang hununaon na ni ang mga drama na nga inyong gi-request no. Hinahinayan na nako lagi sugdan na ako edit no. Paningkamutan no. Di man jud ingog mapaspasan no kay tarungon mag-edit kay para dili maka-copyright ba no. So muna makayong tag hinahinayan no. Kay para dili maka-copyright no. Kay tarungon man og dalion maka-copyright man. Nya makuansad, ma-block sad sa YouTube kung maka-copyright mo na nga tutukan jud maayo ang pag-edit na ko mga ka-listeners no para mas kuan gyapon ninyong pagpaminaw dili mo mabitin sa nga taas-taason man gyud ako ning kanang kuan kanang edit nya kuan mao ta mga ka-listeners no kay magsugod na kong kuan sa tindahan pungko-pungko kay mao ba yung giat niya no wa pa masumpayin to tong yaging adlaw mura duha ka adlaw tang wa kasumpay unya sa Juno ang superhero gahapon nakasumpay tag usa no. Pero itong niagi, wag yung ka-upload no, sa kadlaw wag ka-upload no. So, basig karon mubawi na ko ron. Kay kuan, sakto man yung power ron. So, bawi ko ni sa tindahan pungko-pungko no, sa Juno ang superhero. Unya ako nang masugdan tog edit katong gi-request ni Ma'am Life Journey nga ayo ako tuloy nga dili ka nahigugmaon no. So, ako naging masugdan trabaho ni. So, usbon ako. Thank you so much mga ka-listeners for watching ug God bless na tong tanan.